sa Kadingilan, Bukidno, nagpalay ng clearing operation sa Municipal Disaster Risk Reduction Management Office. Kumana puno og mga gapnod ang usa ka tulay tungod sa kusog nga sulog sa tubig baha. Halos dili maagian sa tao ang mga gagmay ug mga gagmayng sakyanan ang tulay sa Kibasig Payad sa barangay Kibugtok sa Kadingilan, Bukidnon. Kinitungod na puno sa mga naanod nga kawayan ug ubang pangkahoy humanda kong baha ang nasinati sa miaging semana. Nagtinabangay na lang una ang mga residente, MDRRMO ug LGU aron makuha ang mga gapnod niini ug ingon man mga debris nga misangit sa tulay. Hinoon wala gyud kataho nga naaksidente sa mong dapit. Sa karon maagian na sa tao ug mga light vehicle sa mong tulay samtang padayong pang-assessment sa LGU aron ayuhon ang ubang parte sa tulay nga nadanyos. Na-cleared naman siya sa portion, ma'am, pero di niya sa namupagihan ng mga dagong avika kaya wala pa mga good na panang liha sa nga itong DPLWH pero nag-process na nga itong DPLWH para sa iyahang rehabilitation.